So karon mga ka-hot mixers no adto tag Manila ngadto ta mo pagupit sa Manila kay na taas na natong buhok. So sa Manila ta mismo ang pagupit no. Pwede na atong bag kay ngadto ta sa Tacloban doon. O biyahe pa ta badong sugod, abot sugod biyahe ta badong Tacloban. Sa Tacloban to Manila na. So kita-kits na lang ngadto kay ngadto ang pagupit. Padung tag Manila guys nang abot ko atong parcel. So atong abrihan sa ni guys kay itong isuot nga itong sapatos. Kauna lang ulit sa kuan. Di ba nabaikan ano guys doon kauna lang isa na lang po sa ikay. Nahala sige bye. Ay magpadala ko siya. Ugma na lamang ko ha aling na yung kuya. Wala sige. Ba't yung magtutawag sa nimo ba? Sigara itong sapatos no? Yung lugar. Nahala sige bye. Itong i-check ang spike. Ibalik guys, wala ko dengan tugsugod no kay na may baning gabay sa amo sakay lang kong bahan. So tuwat sa midre sa crossing sa Mahaplag kay kansi man nagbiyahe ako ron usa. So tuwat pag driver rin kapik ako pasahero padong Tacloban. So okay pa man guys kay atong flight alas 5:30 sa time check alas 12:50 man pod. So magahabol pa ta no. O di ata sa bahan nagtutuwat. So mo na crossing sa Mahaplag guys no na. Padung na sa bye-bye kanang linya padung bye-bye. So atuwat sa tadiri update ta taon siya guys no. Kaya tara sakay na ta sa Cebu Pacific. Sa mga daw sakdan no. Naman siya. Padung kami lagoy sa pagupit no. So ato ta pagupit. Diretag tumoy agad dito. 200 pa ng bus dire sa ang Grab kay 700 ka pinawan dire mag-Grab na lang ito. Na bus 200. Matuwat ako sa Grab. Tawin na atong ano gibook na Grab driver. So mag-Grab ra tayo ita mag-bus kay mahal. Then diri na tuwat sa kuan. B11 na. Direta pagupit no. Ano yun? Magkano mo pagupit dito? 70? Okay. Oo. Sus! Biar mo na yun ha? Ha? Ako muna? Ah, sige. Dito ka muna po. Pakaangas. Nangyari ka. Oh, ah. Ano ba ito? Oh. Mana ko gupitin no?